Yo, sa gamay nga isala sa Seto Inlansi. Dito ko nagdako, dito ko nagpuyo, dito ko free. Buntag sa'yo, musaka ko sa bukid, maglimpyo sa dalan, magayo sa yuta nga nahugno sa hangin. Kahuyog bato, ako rang ipahiluna, hinay-hinay lang pero puno sa gugma. Kay para na ako dili lang ipaglimpyo, kundi pagpasalamat sa yutang gihatag sa Ginoo. Kaysa akong kasing-kasing kabaloko, ang akong dubugikan sa Mindanao, sa Davao, sa yuta, sa akong katigulangan. Dito pod nagagikan ng akong kinabuhi ug pangandoy. Bisan layo ang dagat nga nagbulag, ang akong paglimpyo diri usa ka paghalad. Kung limpyo ang dalan sa akong isla karon, murag nagpadala kog salamat sa inyong yuta dito. Seto Island, Davao connection, dugo sa pamilya, one direction. Bukid ug dagat, semi-vibration. Salamat sa yuta, may foundation. Maglimpyo ko diri sa akong isla, ron ipadala ang mga to sa Davao. Hangin sa dagat, murag mensahe. Salamat sa yuta nga naghatag og kinabuhi sa amo. Yo, Japan ug Pilipinas nagkaayusa, sa rhythm sa dagat ug hangin nga musayaw. Kung magayo ko sa dalan sa bukid karon, murag akong gidayeg ang yuta sa akong mga ninuno. Seto Inlansi, akong puluyanan, Davao, Mindanao, akong gigikanan. Bisan nun sa kalayo sa atong kalibutan, ang kasing-kasing usarang padulngan. Salamat sa yuta, salamat sa kinabuhi. Salamat sa iyo, salamat sa kinabuhi. Salamat sa mga ninuno. From Seto Island to Davao land, one love, one blood, one family band. Kung maglimpyo ko sa dalan sa bukid karon, nag-awit ko grab sa pasalamat sa kalibutan.